Usa ka mananagat ang namatay human maigo sa kilat niadtong Sabado sa gabi sa barangay Ibo, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang mipahamangno ang pag-asa nga magmatngon kanunay labi na kun dunay pagpanugdog og mga kilat. Atong sayran sa report. Sumasalupon sa barangay Ibo nga si Eva Vitor, kinsa maoy naghatod sa lalaki ngadto sa Tambalanan nga napalgan ang manadagat haduol sa iyang sakayan nga wa na maglihok. Sunog kuno ang mga parte sa lawas nini nga gituhuan nilang naigo sa kilat. Ang lalaki na ilalang sa ngalan nga Danilo nga gikan kuno sa Liloan ug napadpad sa Ibo sa iyang pagpangisda. Patay nang nadangat sa Tambalanan ang naasoyng lalaki. Kanang nangasunog na iya diri, nakita mo ito yung kinatawas sa iyan diri, dakang ay lagom, na giwatay katong picture nga nakita ninyong gikuha ni Ariel. O mo gito, sa akto nakakita gid ko. Suman ni Engineer Al Giblat nga nakapagawa sila og thunderstorm advisory pasado alas 8 ni antong Sabado sa gabi. Kusog nga pagpanugdo og kilat ang nahitabo nining mga orasa. Giklaro ni Kiblat nga dili ang siga sa flashlight ang naigo sa kilat, so kwahi sa gituhuan sa uban. Doon na siya ipagpasabot nini. Ang pointed object sa ground is a good attractor of the lightning. So ikaw mismo nga tao, pointed ka, labi nang magbarog ka, vulnerable kay ka nga maigo sa lightning strike. O kining mga butang nga metal nga duol ba nimo nga pointed sad nga mo po ni attractor sa lightning. Iyang gipahinumduman ang tanan nga kinahanglang magmatngon sa higayon nga dunay kusog nga ulan ug inubanan sa panugdog og kilat. 26,000 degrees Celsius ang giiniton ana. So naay higayon nga masunog, pero ang kasagaran nga makamatay sa lightning kanang ato ang kurente nga ni latay pa doong sa heart. Mao na ito ang gilikayan.